Ani atong isgutan karon kay si Presidente Marcos mga sukin tigpaminaw. Kanang naang giingnan sa kasamangkin ba nga kanang naang niingon man ang mga tao nga imbis ang imuhang paresainon ang imuhang mga cabinet secretaries, hay may last week ikaw may mo-resign na lang. Unsa man gyud ning 1.2 billion para bagyod ni sa mga kaigsuuna nato nga mga sugbuanon, para ba ni sa makatawhan nga atong gialagaran or para ba sa mga board members, para ba sa mga board members or para asa ni, Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, maing buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa ato ang pagpanag-uban karong buntaga sa ato ang pagkulo kabildo. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan ta ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanato og laing adlaw. Alay na sab adlaw mga sukindig paminaw. Kay nasang panahon sa tuang nga pag panikay-sikay og atuang nga pagpakigbisog. Straight to the point. O niya sa ngalan sa regular anchor karong buntaga nga si Attorney Rufil Banyok, ako inyong kasamtangan nga makauban radyoman Benji Ulpos Tanghian ang makig-uban kaninyo no sa iyang programa makasama tungod kay dunay importante sa gayeng asikaso si Attorney Rufil muna nga kita lang usa karon maoy mag-uban-uban o niya inyuhalan sa akong antos-antoson karon o ragwantahon o ginagmay kay dunay importante kayo nga gilakaw sad mga sugindig paminaw si Attorney Rufil. No, pero ugma buhon naa na to no makadala na sa makasama sa nining iyahang programa. Ang uban mga naminaw makaingon na oy si Kuan Manderon, si Padidit Boy Manderon. Kumusta ito makabuntagon? Ito ang makaigsunan mga pinanggantig paminaw nga naminaw silang datagsa ka mga radyo sa ilaha mga sukindig paminaw nga Facebook o sa ito nga YouTube channel. Maayong buntag kaninyong tanan. Onya, karon gauna dire sa tuang mga tukiunon usab makasama sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga samtang sa laing bahin makontrata nga gisudlan sa Kapitolyo i-review sa transition team ni incoming Governor Pam Bariccuatro. Straight to the point. Sayay, so mo ni mga mao tingali ni ang nakuanan mao tingali ni mga kasama ang dili gyud madawat ni Governor Gwen Garcia na kaning ni ang magisudlan bang kontrabasin usa lang tingali ni usa ni sa mga hinungdan ba usa ni sa mga hinungdan kung ano mga sukindig paminaw nga hantod don wa pagyoy kanang naang tataw nga pag-angkon ni Governor Gwen Garcia sa iyahang kapildihan mga sukindig paminaw niadto nakalabayng eleksyon kay matod pa daghan man kuno mga kontrata diha sa Kapitolyo unya nakit-an man dineron sa team ni Pam Bariccuatro nga kaning ni ang i-review kini karon agoy unsa man kay mga kontratang ipangsudlan ani medyo maipit do nagi maipit aning kalakiharon so kaning niya at least mahuman ani murag daghan pa kay trabaho unon si ang transition team mga sukintig paminaw ni Governor elect Pam Bariccuatro kay sunan ka dugay-dugay gon lingkod si Governor Gwen unya ang sugbo daghan nga mga gisudlan matod pa nga mga kontrata amoton sa kaning kontrata pero manghinaot nga kaning ni ang kontrataha naa ni sa in good faith naa ni mga sukindig paminaw sa kontrata nga okay lang nga mga kontrata okay lang ni unya kanang naang basi og ayaw lang nagoy gi-appeal kaning ni ang 1.2 billion basig na matod pala na basig na buhatan na ni kontrata wa pa oy kamo ni samtang sa laing bahin kapalaran sa gisugyot nga 1.2 billion pesos nga supplemental budget sa Kapitolyo ana ni Governor Gwendolyn Garcia kung iya pa ba kining ipadayon human giuli kining ngadto sa buhatan sa gobernador human wala matuki atol sa special session sa Junta Provincial ni adtong Mayo 21. Straight to the point. So human karong adlaw makasama ang kasumaran adlaw nga Miyerkules karon ang kasumaran nga ipalusot unta kining ni ang 1.2 billion nga certified as urgent mga sukintig paminaw. So karong adlaw Miyerkules moray kasumaran nga
nagpatawag si Governor Gwen og special session sa tanan nga mga board members nga gipaagi sa Vice Governor Office nga ipatawag tigumon kining mga SP members, mga sukin tigpaminaw ang mga sangguniang bayan na or kaning unsam ni sa nakuan na panlalawigan na kanini ang mga board members, mga sukin tigpaminaw mga kaning mga board members tigumon karon mo'y kasumaran nga kanang na ang ipakuan unta may gani mga sukin tigpaminaw kay na kuan day ba nasaba dayon nasaba dayon unya wala man tumutunga ang kadtong mga board members, wala man ni nakurom ni adtong Mayo 21 kay wa man kaabot og napo ang mga nitambog nga mga board members ilaha pa tingalit tong gitun-an sa Mangkinoy nahadlok pa to sila atong Mayo 21 nga uy unsa gud ni nga kanang naa nga outgoing naman siya nya dunay ipapunob ani kinsa man kay mura kita mo'y maipit ani dagway unya pag atong Lunes mao to nga naaligre mga sukin tigpaminaw bisag naisgutan siya pero awa man gyapon ni na-approve atong Lunes kay kanang naang wala sa agenda nila pero murag ilahang nga gikuan oy kanang gitusikan nila maayo si board member Borgonia mga sukin tigpaminaw gitabangan nila dito unya ninsister gyud ang mga kanang nang uban nga mga board members kay naulawan kuno mga sukin tigpaminaw ang kanang naang ilang institusyon sa gipanulti ni kanang naang board member Borgonia pero sa may makaulaw atong insakto man to insakto man tong iyaha nga kanang naang naon tanaw ato wa man toy sayop katunto ang gipagawas nga kaning pagsupak mga sukin tigpaminaw ni kanang naang board member Borgonia ang iyaha pagpanalipod mas kabans katawhan nga kaning kortaha nga 1.2 billion sa giingon ng Attorney Rufil makasama nga urgent kini maayo unta og kaning ang padulngan ini ba kanang tinud-anay gyud nga emergency gyud tinud-anay nga makatagamtam diretso ang katawhan og nanginahanglan ang katawhan unya adto man di ay mga sukin tigpaminaw dako man kaayog budget niya lakip sa 1.2 billion mao ang pagpa-renovate sa opisina mga sukin tigpaminaw sa bag-o nga mga kanang naang mulingkod unya nga mga board members unya ang lakip ana 17 milyones na mention to ni board member Borgonia nga kanang ang dunay 17 milyones karon hantod karon wala ka mo sigig ingon si Governor Gwen nga mga boards wala ba ka naghimo og group chat si Governor Gwen nga mga boards kanang naang timan-in ninyo nga kanang 1.2 billion naabya mo inyo ana ang ano man kay dunay na mention si board members Borgonia nga dunay 17 million para sa mga legislative services. 17 million into legislative services ato pa ibutang ni dito sa mga igahine para sa mga board members. Unya 17 man ka mga board members. Sa ato pa matag board members, matag board member mga sukin tigpaminaw makadawat og 1 million. Kung ugaling tinuod to nga dunay 17 million. Dunay gyud tinuod di ay tag 1 million kumauhon O kaning ni gibalik mga sukin tigpaminaw. Unya ang pagbalik dunay nakabutang nga further review og assessment. Pasabot ni ini nga ibalik dito kay kinahanglan pang i-review ani wata kahibalo og ningon ba mga board members nga kanang tag 1 million murag gamay ra man So kaning ni amoy tanaunon ni kung depende na ni Governor Gwen Garcia kung iyaha pa bang ipadayon ni mga sukin tigpaminaw nga di naman ron iyang tuiga pildi naman siya. So mo nag-ingon ato ni Rufil nga panahon naman niya para mamutos anang na ang 1.2 billion ihatag na lang na ni sa administrasyon ni Pambari 4 para si Pambari 4 na bahala anak kung unsa iyahang gamitan ni anak mga sukin tigpaminaw kay sunan kami nga ako pananglitan ba og magpakonsensya pod si Governor Gwen sa mga board members nga ako kanang naang munaog naman gyud ko sa Kapitolyo kanang naan dili naman gyud ako inyong gobernador sulod sa tulo ka tuig pura muna nga magbilin gyud ko og kanang naang magamit-gamit ninyo. Unya
Ang labing gikinahanglan sa mga Sugbuanon, labi na mga sukintig paminaw sa mga kaigsunan na to nga mga pariho na to makabos probinsya. Nga kanang na ang mahatagan og igong pagtagad kanang mga hospitals na to nga kuwang stambal, kuwang sa mga machine para laboratories. Kana unya naa ba na sa budget nga 1.2 billion? Nga murag puro man to infrastructure, puro man to mga infrastruktura, mga sukindig paminaw. Ngano man og mga tambal mo ilang paliton, ngano mga x-ray machine mo ilahang paliton, nganong kinahanglang ari magis infrastruktura. Tungod ba kay kaning mga infrastruktura dako og SOP, kana pangutana lang ha. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay kanang na ang gov ay kayo na lang dagway na kuan na gov mintas naa pa na nimo on your further review and assessment i-assess lang gov nga kanang na ang pwede man diha gov na amang kay Facebook page isulay ko no diha o ganang na ang pangutana ang mga Sugbuanon o baka mubalik ka sa mga barangay pangutana ang mga tao kung angay ba palusot nimo ning 1.2 billion or dili. Muuyon bang mga tao ana nga mo'y gahatag nimo gahom kaniadto ug uyon ang mga tao di mayo pero ayaw lang i-off nang kanang na ang comment section para makapadayag ang katong mga yanong Sugbuanon Samon kaning atoa nga mga board members kabalo man ta mga sukindig paminaw nga nagtan-aw pud nig kaayuhan sa mga tao. Pero karon mo na nga ayaw na mo og kanang pagbaton og kanang naang kahadlok ni Gobernador Gwen kay wa naman sa tagaay og gahom sa mga tao. Kahadlok kay ang mga tao nga maoy gahatag ninyo gahom unya maupay mohatag pud ninyo gahom sa 2028. Kay di man gini mahuman ning hisgutanana mga sukindig paminaw og galing ma-approve ng 1.2 billion nga supplemental budget nga gipangayo ni Gobernador Gwen Uhawa naman unta siya niya magbalon pa man gyud este ka na. Samtang sa ubang sa laing bahin Kumilik 7 ni hulagway nga gastuso og langay kaayo ang proseso sa pagtuki sa iduso nga election protest sa usa ka kandidato subay sa pagduso usab ni kanhi Mayor Mike Rama og protesta batok sa iyang duha ka mga kaatbang sa niaging eleksyon. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw kay akon diri sa probinsya Sugbo wa makadawat si Gobernador Gwen Garcia. Wala mo kana mo padayag yun o kana bang naang tinud-anay nga ni dawat ba nga sa iyang kapildihan. Si Mayor Mike Rama wa pud ay katulog di no. Si Mayor Mike Rama wa pod mga sukindig paminaw pa maka tuo nga napildi tingali siya. Onya kanang naa nga di ba amiga man silang Gobernador Gwen onya nagsumpaki man sila onya amiga nagkasumpaki onya karon nagkasinabot nga dili mo angkon sa kapildihan. Wa gabae. Si Mayor Mike Rama no kanana ang nikuan siya kay yang gi-question ang kani election lagi nga napili pero si Mayor Raymond Garcia nga mo'y nagsunod mga sukindig paminaw ni Mayor-elect Archival. Wa na may daghag lang nga si Mayor Raymond nga siya may sunod untang Archival. Siya maoy angay unta nga mo protesta ka sa mangki kay siya mo'y gasunod ni Archival. Si Mayor Raymond na niya ikatulos Mayor Mike Rama. Siya mo'y angay unta nga mo protesta pero wa naman ni angko na mas kapildihan si kanang Raymond Garcia. Si Mayor Mike Rama wa bagyod balo ganus ata mahimon Singapore like Cebu City ane. Ako na lang Mayor kana nang okay lang na imong gibuhat Mayor Mike nga jogging ka kada buntag ana. Unya og pananglitan og kanang naang magkuan kag election protest medyo naa magikwarta ani kasamangkin nga makuan no kanang naang mo gasto man gyud si Mayor Mike Rama ani. Unya kuan na lagoy kana na ang kwarta nga imuhang igasto ana. Mas maayo patingali nga imbis imuhang igasto dito sa imuhang kaning ang pagprotesta ani nya tulo ka bila pa dugay pa kayo. Moabot na lang ang sunod election tingali sa 2028 di pa ni mahumaning kasuha. Unya mo gasto ka ani. So kana dagoy imong gigasto kung daghan mig kwartas Mayor Mike Rama
hay may lasbi og imuha ng itabang ngadtos mga nanginahanglan labi na sa mga masakiton diya sa CCMC Mayor. Ha? Bisag hatagan na lang nimo na kana mga tagtungo diya sa mga pasyente, hatagan nimo nagtag 200 pesos, malipay na kana. Ha? Na may daghan diya kanang naa nga o kana mga kuan baka kanang daghang yung kwarta. Ha? Bisag tag 200 pesos, tag 500 baka sa mga pamilya diha nga nalandig sa CCMC. Ha? Nga naay daghan in taon kayo diha nga makaigsuuna na to nga nanginahanglag tabang tambal. Baka kana ipalit baka og kanang duga nga kanang naa nga kay ngano man bisan og di na ka mayor moalagad yapon kas mga tao para 2028 daghan na kag napugas. Ha? Daghan na kag napugas, makauna-una ang tao nimo nga nakatabang kanila panahon sa kalisod. Di ini ka 2028 election di mura og kanang Hanoi na kay imuhang kadaugan, ha? Kung kana imong buhaton, ha? Okay, daghan man na may uban nga karon panahon na ala sige hatag gyud 200 ba tag 500 o baka kanang naang mga napaakan og iro kanang injection ana mahal man unya mo may mobayad kana ba ato ang sponsoran ana lang tingali o baka magpa feeding program ka diha sa mga barangay diri sa Cebu City ana lang feeding na lang nimo para daghan diha nga mga feeding ba diha unya kinahanglan kanang imuha nga o maghimo kag foundation ni Paristros DSWD unya mayor ha. Nasamtang sa laing bahin si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. i-insister nga ni adto pa lang supak na siya sa pagduso og impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Gihulagway ni Marcos nga ang niduso sa Kongreso dili niya usab niya maingnan kung unsay ilang buhaton o dili niya madiktahan tungod mga sukintig paminaw kay matod pa niya walay kaalyado si Presidente Marcos nga niduso og impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte dito sa Kongreso mo na nga ayaw kuno ninyo siya og basula ha. Adi anasay patuhuon na sad niya mga sukintig paminaw nga awa man kuno di man kuno ang kaalyado niya mo'y gadusog impeachment niya nganong adto mamumasuko as presidente ha. Dili man gusto gyud si Presidente Marcos sukad pa kuno kaniadto matod pa niya nga sukad pa kaniadto di gyud ko ganahan anang impeachment ha. Dili ganahan o niya nahitabo nga na-impeach ha. Kung nakalahi ha kay si kanhi Presidente Duterte sa una gipasakaan og impeachment complaint si Vice President Leni Robredo pag-ingon ni kanhi Presidente Duterte nga di ko ganahan impeachment di ko ganahan nga dunay impeachment kay si Vice President Leni Robredo gipili na siya sa mga tao muna akong respetuhan ang mga taong kapili niya di ko mosugot na impeachment so why nahitabo nga impeachment pero si Presidente Marcos ang iyahang balibad mga sukintig paminaw nga pulong dala pa siyang lingo-lingo makasama nga di mo sugot og impeachment kung atong tan-awon atong last November last year hugot yung tinod nga dili unsa man nga makakalas ra nag-uras nga impeachment mo nimo na mas maayo pang unahon ang kani ana sama nga pagka pila ka bulan mga sukintig paminaw wa naman ang yahamang anak mo number 1 nga ni pirma ha. Murag dili kayo kuan ha Presidente Marcos murag dili kayo epektibo ning imuhang rason ha. Aning niyang imuhang rason nga kanang nang dili ka mosugot impeachment niya na impeach na ang mga tao bisan og grade 1 tingali bisan akong mama nga grade 1 ha. Makasabot ani oy ha ako mama bisan grade 1 ako mama pero makasabot ani kasama kanang naang Presidente Marcos ha klaro kay imuhagong anak na number 1 nga ni pirma para impeach gyud Sara o niya ang katapusan nga ni pirma si House Speaker Martin Romualdez unsaon pagkaipsot sa mga congressman nga gikural sila sa duha ka mga kaalyado nimo. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukintig paminaw diresto ang pagkulo ka bildo ha.
Straight to the point. Unya kanang uban pa nga mga tunay isgutan karon ha. Diri sa tuang nga pagkulo kabildo mga sukindig paminaw. Unya diri usab sa tuang mga naminaw sa radyo lamat kay ninyo ni sa tuapod nga mga idol diha sa 93.9 IFM. Standby lang usa ha karong balik ta karon taon-taon. Straight to the point. Unya sa daghan mga napa-shout out di ay mayong buntag ninyo dihan tanan no. Mga kaigsuonan nga sayo kay naminaw dagtan-aw sa Facebook live kay pura buyaga ubay-ubay ato ang mga naminaw sad makasama no. Okay, unya sa di pa ta mo adto so ang kulo kabildo karon kay medyo ang uban nagkapi-kapi diha ang uban kasamangki. Unya minaw na to kay dagko tag mga kanang daghan ta mga isgutanan ba kay ang uban mura og sige labi na probinsya Sugbo sige gyud gabantay aning 1.2 billion lagi kay pagkadako gud aning kwartaha. Unya ang uban sad naunsa say update ni Presidente Duterte dito sa dahig karon unya si Presidente Marcos ato asab sa gawas makasama unya kanang naang gipangutana man to sa dito kabahin lagi sa ayang rating unya sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Na mo to yang istorya nga kanang naang di sa ganahan ma-impeach si Vice President Sara Duterte oy karon taon ha to ni hatag pagtagad kay unsan man sa ni atik-atik na sa tingali ni unsan. Okay, unya aritas to mga isgutanan kay uban na kanang naang nangutana mga sukindig paminaw kung kay karon mang kuan na gud na karon nga adlaw ang kasumaran mga sukindig paminaw kabahin na aning na supplemental budget nga 1.2 billion diri sa probinsya Sugbo pero muna nga nganon sige na to nignuntan tungod kay ang karon si Governor Gwen nagsigi pa tunod sa gunahuna tingali og pananglitan og nahumanan ni gunahuna tanan mas maayo nga dubliho niya pagunahuna mga sukindig paminaw kaning ni ang iyahang gipangayo nga 1.2 billion unsa man gyud ning 1.2 billion para bagyod ni sa mga kaigsuuna nato nga mga Sugboanon para ba ni sa makatawhan nga atong gialagaran or para ba sa mga board members para ba sa mga board members or para asa ni kay nganong gi-urgent man certified as urgent o niya wa gyud dito wa gyud katong gi-mention ni board member Burgunya mga sukindig paminaw wa gyud dito maapil nga kanang na ang ipamalit nig mga machine mga laboratories karon daghan kayo nga nagpaabot diri kanato kasamangkin nga mismo gani di ay ang mga ambulance kani mga ambulance bas mga probinsya noon dunay uban nga mga probinsya mga sukindig paminaw nga kanang pasyente pa maoy mo bayad sa ambulance para gasolina. Straight to the point. Ingon ana kadato ang probinsya sa Sugbo kasamangki. Pero ang mga pobre ang makaigsuuna nato maupay pabayron skrudo sa ambulansya. Uy, grabiha anig mauhon ni no? Straight to the point. So ikaw pananglitan og pobre ka unya kinahanglan nga ang pasyente madali dayon nga madala mangita lamang gyud kautangan. Mangita kag kahulaman asa ka makahulam. So pananglitan og kanang naang wa kay kabayad ng 2,500 kay mangayo ko 2,500 ngadto 3,000. Palitag wa kay kahatag. Sa to padili madala ang imong pasyente ngadto sa tambalanan. Straight to the point. Karon lang taud-taod sad mga sukintig paminaw kay kanang naang daghan mga sukintig paminaw nga kuan diri Sugbo pero mo lagi ning una-unaon daan nga tuang nga mga board members mga bright man ni sila pero manghinaot ang inyuhang ka bright inyuhan nang gamiton para sa mga Sugboanon. Ayaw o gamita nga para sa ka bright para sa inyong kaugalingong sumuna nga makapauna-huna manghinaot nga malamdagan mga sukindig paminaw kay sumad ra baron kaniya basin og sa Lunes pohon atol silang regular session na pon pasigisgutan unya mabasin ba wata kay balo og bukalit lang ka-approve ba.
Pero muna, wa man ay problema, i-approve na ninyo kung kana para gyud dito sa mga tao. Pero sunan kang 400 million ba to? O wa ko masayop kasamang kin para sa kanang mga infrastructure sa mga local governments unit? Unya dunay diri sa kasagaran nga budget ani andako og budget sa opisina ni board member Glenn Soko. Taga Mandawi, kumusta mo diya taga Mandawi? Wa mo nagproblema sa tambal sa mga tambalanan, ha? Daghan na ba mga taga Mandawi, Maurice DYHP, mga yog tambal? So ay kunon yung duol dito si board member Glenn Soko. Kay kung ano makahibalo siya nga dunay problema sa tambalanan diya. Kanang nang Eversley, ang gapadagan sa Eversley DOH kana under kana sa Vicente Soto. Dili na mga sukintig paminaw sa probinsya Sugbo. So muna nga unsa man naibay tambalanan dias kuan, ha? Unya sa man ato sang dawaton si Radyoman Jen Gallardo kasamang no? Ato sang arisa ta sa report, ha? Sa di pa ta mo adto mga sukintig paminaw aning 1.2 billion kay kanang na ang dako kayo nga budget. Unya ngano man nga basi baron og kanang na ang mo lagi na kung ingon kagabi tong programa nga wa ta kahibalo basi og si Governor Gwen gahimo og group chat karon nya ingnon nga mga boards, ha? Nya wa lang nila gi-appeal si Borgonia kasamang ken kay kuan man gyud supak man gyud si Borgonia ning 1.2 billion nga ipasar kini. Wa lang tingali gi-appeal sa GC nya ingon ba mga boards, ha? Kanang timan-in ninyo nga kanang 1.2 billion para inyo biya gyud kana, ha? Ano man dunay legislative services nga 17 million. Sumala pa ni board member Borgonia. So kanang 17 million para sa legislative services unsa man unya kay duna may 17 ka mga board members ta probinsya Sugbo. Kani ako pangutana lang kanang 17 million tagsa ka milyon ba ang mga board member ani, ha? Amo na nga mga boards, ha? Kanang na ang bisang mobiya nagos Kapitolyo mga boards pero nagunahuna gyud ko ninyo boards. Kada itong isgutan karon kay si Presidente Marcos mga sukintig paminaw, kanang na ang giingnan sa kasamangkin ba nga kanang na ang niingon man ang mga tao nga imbis ang imuhang paresainon ang imuhang mga cabinet secretaries, hay may last week ikaw may mo resign na lang. Niingon ang mga tao kadtong mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte. O kadtong mga bisa mga dili dumadapig pero kana bang murag naas tunga mga sukintig paminaw mga swing, mga swing sila nga wa ta kay balog asa makapusta ana. Sila ikaw na lang mo resign na Mr. President, gipangutana siya. Matod pa na mo resign mo ko. Okay, so salamat kayo sa pag-uban ako sa inyong paglahutay sa pagpaminaw. Salamat kayo. Tangalan na lang sa Karagampersa sa DYHP RMN Cebu. Ato ang station manager Attorney Rufil Fernandez Banyok. Aniya ako din kauban sa Master's Control si kasamang Kisos Minia. Diri sa Picas Lawa kasamang Ken Galinea, kasamang Marisa Abadies, kasamang Remart Pugoy, diasad kasamang Aida Tampos, kasamang Nimuel James Quiñones, o kasamang Gerald Albiosa. Los transmitter site kasamang Rubil Boyser aton Chief Technician, kasamang Alan Taladuwag Oliver Atis. Ano lang inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Inyong radyo man na Benji Olpos Tanghian, manamilit kani pinagis pag-ingon ang Dios, magauban ka na tuntanan sa nandapit na ng panahon. Tatak RMN.